kaayong nakasinati o pagbaha ang kalungsuran sa amihanang Sidlakan sa lalawigan sa Sugbo. Lakit na ang lungsod sa Asturias. Diin, makita ang usa ka bus nga halos nalang misaom sa laong na tubig sa karsada aron makapadayon sa pagbiyahe. Nakasungasong rehinoon ang bus sa baha, sanglit wala na'y laing road access sa dapit. Matod sa video uploader nga si Cherry May Ferulino, gawalay puas ang pag-uwan nga nasinati sa ilang dapit nga misangpot sa pagbaha. Gawa sa Asturias, gibahaan usab ang kasikbit ng mga lungsod sa Tuburan ug Tabuelan. Parayon ang pahimangno sa PDRRMO sa mga tao nga mag-amping kanunay aron malikay sa kadaot bugna sa bagyong Agaton.